Nandito kami karon sa ano guys. May kamote. Kaya may panood to. Napakainit. Grabe kainit. Ito na yung kuha guys. Oh. Yan. Yan laga natin. Ayun. Nangwag kamote. Dahon. Si Yaya ito na sa tumoy. Lisod na kayo nagkuha ron. Kaya guys, ito guys. Ano siya? Maliit siya mga puno. Pero ang daming ano, laman. Alala. Natuslokan. Dagan siya unod oh. Ayan. Yan. Ito na. Grabe kainit. Ang unod oh, unod. Iya. Iya. Yan oh. Ito na guys. Yan. Ito na tabunan guys. Para mangunod sa usab. Karon. Grabe mang kainit talaga. Yan. Asa na to kung tapok. Sakto na garo na. Kuwang pa na. Okay, maligid ta dito. Sakto na ni eh. Wala tayo dalang kuan, sudlanan. Ito na yung ano natin. Oh. Kulang pa to kamuti. Grabing kainit. Saan yung kuha diha? Kamote? Ito ang dating siman, mangunguma. Init kayo. Ito na. Uli na ko. Ano Sako? Sakto na de. Na diri de. Init kayo. Itanom na ito dito sa duol. Ayan. Kamunggay atong putlon. Aray ko. Yung dahili. Ha? Asa unod? Nadagan? Nadare. Sakto na rin daghan na. Asa? Ano yung kuanda? Unod? Itanom na lang na. Para munod balik. Siya gabi? Adik mana gabi, lutia mana? Gabi na eh. Gabi na lang dako ako na. Dako ako na naknay pa diha. Amo na siya. Dagmay kayo. Ay. Matay na, init na doon. Ada basa ang magyota. Buhi na siya. Kaya na yung nagigom. Sana. Tama na siguro na. Oo. Sab na dah. Kaya ito ano may daghang kuha ni kuha. Dagan ako kuhang gabi nga to. Gabi. Magkuha ba tagbiga? Biga. Ayaw na lang. Biga. Ano biga eh. Hala. Dira ala. Hala na ko. Kadako. Daragi na. Hala. Kadako ala. Adako asunod oy. Hala. Ayan. Tapon. Dako ah. Napa ni? Hala. Dako ah.
Ano na yan? Kaon na ko sa kuan. Ilaga. Laga ba? Ano pa na? Dako. Basi ma. Saan? Itlog? Wala nalig. Nalig. Ako na kuha to. Tawa na. Daghan na. Ano na ito na? Sige daw, sige dala-dala na yung itlog. Ako dala be. Kapan dito dong. Asa? Kaya. Ligid itong dako. Ayan, naligid. Tala. Oh. Lagi na ito eh. Oh, saan naman? Uy! Lagi na, di oy. Dito na. Munggay. Dali mental. Dali na, dali! Oh. Pagkainit, mauli namin. Ako na itanong matong dool. Saman? Hala, ulan bitaw karon. Si mag-uwan diri oh. Kainit gikan mi. Na. Gikan mi dito sa kuan. Laboro ba kay ni siya? Unod. Wala gani. Sige. Dito na oh. Ulit to ganahan. Sa na tulong agon. Pero ato tong kanon mahal yung katong lobe kay mukha ang kinagod. Kinagod. Kailangan. May mo kuan? Saan? Nagkarap. Lahay daghan. Hoy, tabang ka og kuan oy. Sige lang kag duwa. Ako na itanong niya.